Malipayong pagbalik sa atong channel mga igsoon. Ug karon atong hisgutan ang ginangatan sa usa ka babaye sa Amerika nga niapil sa water drinking contest. Pero una pa ko mapadayon, palihog sa kong pindot sa subscribe button ug i-click sab ang notification bell aron updated mo sa atong sunod nga mga hisgutanan. Makaingon ta nga gawa sa hangin, ang tubig usa sa pinakaimportanteng butang sa kalibutan. Nga kung mawala, posible nga mawala sab ang tanang mga buhi nga organismo sa naong sa kalibutan. Ug dili lang ang mga hayop ug mga tao ang nanginahanglan niini sa matag adlaw. Pati na usab ang mga tanom ug ang mga gagmay kaayong mga insekto. Oy, murag dili ni mao. Ug bisan gani ang mga kagaw ug ang coronavirus. Wala lang o alang nahuna-hunaan. Pero unsaon na lang kung kining hinungdan sa kinabuhi mahimo na hinuong hinungdan sa kamatayon. Ug kini ang nahitabo sa usa ka babaye sa US. Pero dili tungod kay nalunod siya ug nalumos, kundili tungod kini sa water drinking contest. Oo, tama ang inyong nadungog, usa ka water drinking contest. Ang tuig January 2007, nagpakuntis ang usa ka sikat nga radio station sa Amerika alang sa premyo nga Nintendo game console. Ug ang title sa contest, Hold Your Wii for a While. Ug naay 20 ka mga contestant ang niapil ug usa niini ang biktima nga si Jennifer Strains, 28 anyos ug naay 3 ka anak. Ug ingani ang mechanic sa contest. Ang kada contestant tagaan og 8 ounce nga botelya nga tubig ug kada human sa 10 minutos tagaan na pud sila og lain nga 8 ounce nga tubig. Ug ang mangihi o basta moadto og CR tanggal na sa contest. Ug sumala pa sa mga witness nga ang contest miabot kini og 3 ka oras. Ug kung ato ning tinambanon pagbalanse bisan pagbagsak ko sa mat, ingani ang resulta. Sa usa ka oras naay 60 minutos. Unya gitagaan sila og 8 ounce kada 10 minutos. Sa ato pa ang 60 minutos atoa kining i-divide sa 10 minutos. Ug moresulta kini sa 6 ka 8 ounce nga botelya nga tubig nga pwede nilang hutdon sa usa ka oras. Ug tungod kay 3 ka oras man ang ilang contest, ato ni karong i-multiply sa 6 ka 8 ounce nga tubig kada oras. Ug moresulta na pud kini sa 18 ka 8 ounce nga tubig sulod sa 3 ka oras ang ilang pwede mahurot. Ug kung atoa na pud kining i-convert ang 8 ounce sa ml, makita nato nga naay 237 ml ang usa ka 8 ounce. Sa ato pa 18 ka 8 ounce nga tubig i-times nato sa 237 ml, moresulta kini sa 4,266 ml. Kung sa litro pa, 4 ka litro o 266 ml. Ug kini nga gidaghanon sa tubig ang wala makaya sa lawas ni Jennifer. Ug pagkahuman sa contest, midali-dali kini ug uli sa ila tungod kay sumala pa sa mga witness nga sakit kuno kaayo ang iyang ulo. Ug sumala pa pod sa iyang kauban sa contest nga bisan siya
murag kabutuhon na daw ang iyang pantog. Ug human sa pipila ka mga oras, naabtan na lang siya nga wala na'y ginhawa sa sulod sa iyang kwarto. Pero sumala pa sa mga expert nga nag-autopsy kay Jennifer nga dili lang 4 ka litro ang nainom ni Jennifer nga maoy resulta sa atong tinamban nga pagbalanse ganina. Kundili hapit 2 ka galon ang iyang nahurot. Ug sumala pa sa mga expert tungod sa daghang tubig nga iyang nainom, nawala ang balanse sa iyang electrolytes o asin sa iyang dugo. Hinungdan nga nanghupong kini pati ang mga brain cell sa iyang ulo ug hinungdan pod sa iyang kamatayon. Ug niadtong 2009 ang radio station nga nagpa-contest gipabayad kini sa korte og $16.5 million ngadto sa pamilya ni Jennifer isip danyos sa iyang kamatayon. Og diri lang taman mga igsoon. Salamat kaayo sa pagtan-aw.